Ang sakit ubang naman. Pasidungki ang mga mananambal sa angay kanila, kay ang Ginoo maoy naghatag kanila sa ilang buhatag. Anak, kung adunay nagtambal na espirituhanon, ipasidunggan man ninyo. Apan kung na nagtambal nga tawhanon, ipasidunggan po ninyo. Asa ang labing dako na inyong ipasidong mo? Sa kalimutan mo? O sa espiritual? Sa inyong pagpasidong mo? Di ba sa espiritual nun, dili siya mangayon o bayan. Ano na ba yung nagpasidong mo? Kamang kinangan, pangayon. Kaya dito, dako man sa palingin. Apan Diyotay lang ang akong ipangayon kanino. Mao ang anak sa inyong kasing-kasing. Kay konsensya man ka mo nag-agad. Wala ka may sala, pero mas sala ang nagpakaroon. Tama ba ka? Kinsa ang nagasubay? Di ba kasalanan, mas dako ang ihatag ninyo sa doktor? Tama. O kinsa ang mananambal na inyong giingon na iya sa kalimutan, na siya ang amahan, siya ang ipadala, siya kanila magpakisayot, sila ang nagpainom, sila ang nagpakaon. Mga pare. O kinsa karon ang nagpakaon nga buhi, nagpakamatay sa dihang iuhaw mo ipainom, gigutom mo sa pulong ginapakaon, sa dihang buta ka mo kipakita, nagasakripiso ba ka ninyo? Asa ang inyong ipasidonggan sa espiritual? Ikaw. Muli. Asa ang labing dako sa kalibutan mo na inyong kinita? Mas ipasigar po ninyo ang kalibutan, di ba? Tama agad. Kung adunay pare, o kinsa ka ang nanudlo o pastor o kaaba, di ba abot sa inyong simbahan, bisa sa iyong palimay, mas ipasidonggan ninyo, di ba? Aba na, nagatambal ba siya kanina? Nagatambal ba sa inyong kauhaw? Para sa inyong kasakitan? Wala yun. Tanawan na. Kinsang na ikaw nini. Kisa nini pasidonggan. Ang iya sa kalimutan. Ang mga impostor. Mga mananambal. Pasidonggi ang mga mananambal sa angay kanila. Kaya ang Ginoong maoy naghatag kanila sa ilang buluhatan. Tanawan niyo ang pari. Giyagayagaan niya ang mananambal. Nawala ko ng bayan. Nagabalang na mo sa Biblia. Ang mga kabos, dili makaduwa dito. Kaya wala na sa gabi. Apan ang tinuod manananggan, siya pa nagatiman, nagasakripisyo. Kaya naangin ka, nagaduyo, nagahatag kanina, harong makapadayon ka mo sa akong isuko kanina. Amen. Kaya sa bubuon sa nako. Kamuosa, iyang sulubuan. Ang sabugon, mutahod sa iyang akala. Amen. Kinsa kini mga tumanan. Kami. Ang ilang kahibalo nagagikan sa labing halandon ang mga mananambal. Di ba gisulti ng kalasa kong igamit? Iya sila sa espirituhan, sa kalimutan. Kung mangutan na ka mo, ngano, adun na may nakapahawa sa doon. Dito napita. Ang gusto ka na ko, dapit ka na ko. Kung gusto ka na ko, o kanina, dapit na kanina. Gigamit ka sa balang espiritu.
Aba ang nakipatok kaniya. Ano na nakipatok kanila? Kaya mapasikarbaho ng mananambal. Ang labing halang doon, dili alam doon. Kung dili, usap kamang tatanda. O ang mga hari nagganti kanila tungod nini. Ang ilang kahibalo gikan sa labing halang doon. O ang mga hari nagganti kanila tungod nini. Ako giregaluhan o insenso kung merang ipunawan. Tulungan siya usap na tao nagpuyo uban ka niya. Ginagulungan o puno ka espiritu. Ang gitawag ninyo mga walang Trinity. Siya nagpamatuhod na masaksi. Kaya nakakaniya ang tunog ka espiritu. O siya nahimunta, siya ang ikaw man. Kaya nakasukta niya ang malunod. Nakasing-kasing. Siya lang ang nagbukaw. Sa umaman, apan ang matuman dyan ang kasikatan. Kaya dyan tayo ang panahon sa Espiritu. Amen. Kaya ilang kahibalo ang tinuod ng mananambal, naghatag kanila o usa ka katungdanan kaimportante o ang gamhanan ng mga tao magtamod kanila. Ang mga hari o ang mga balaan nagpakamatay o ang ilang kahibalo ilang kini gipanglan. Wala nagsakripisyo siya. Mausap ka rin. Dini kapita mo gamit ang mga balaan sa ilang kahibalo. Kaya ang gigamit taas man o kahibalo. O kasi na diyan. Ang iyang kahibalo gigamit sa mga tao, mga hari na mga nabalaan. O giwali niya kini sa iyang kahibalo nga na kaniya. Ang iyang pinulungan, mauusap ang iyang pinulungan. O gihatag kini niya sa espiritu, karon masaktan sa labing ubos. Karon matawag siya, uban ng tuyok kaninyo. Pero tanawan ninyo ang mga tao mapaitas at mo gamit kung mga niya. Ano? Bisag silang gisulti o mga pul lang yun. Sabot sa ilang binuhat. Kaya pagkamunan, mubiyan usap sila kaninya. Ganyan sila sa simbahan. Ang Ginoo maoy nagbuhat sa mga tambal, dili ang tao. Gikan sa yuta, mawala ay mga tao mananambal naggamit sa mga butang na iya sa kalibutan. O ang usa ka tao nga butan, dili mag-ukon-ukon sa paggamit dili. Sulayan ninyo kini, pag-ukod sa inyong tanong. Kinsa kini ang bot ipasapat. Katubang mga inigila ngaman. Ni wala gayon makita sa binuhatan. Ang Ginoo kaya naghatag kanina o mga tambal. Dili good. Ang Ginoo may magbuhat sa mga tambal. Dili ang tao. Dili po ang tao mangita o pamaagi o mga pulong aron sila ingnon na sila ang sinuko. Ang tambal gikan sa yuta o ang usa ka tao nga butan dili mag-ukon-ukon sa paggamit nini mausap ka na. Kinira ako gigamit. Nag-ukon-ukon pa sa paggamit. Nag-alamanin pa sa pag-igamit. Nag-alamanin pa sa pagsulti. Dili pa kaniadto
ang pait nga tubig mahimong mainom pinaagi sa usa ka kahoy aron ang gahom sa Ginoo mahibaluan. Dili ba? Dili ba kani adto mo inom kamo og mga gamot sa kahoy? Tama ba ka? Tama. Mugamot mainom kamo kay iya pa man to sa kalibutan. Pait na tubig kay ang gamot sa kahoy mo nga nangiinom. Dili ba? Og nangaayo kamo. Kaya ang iya na pong pag-ampo o pagbuhat, iya ka na sa Diyos. Amen. Kanya ito usod ka sa pagbasa. Dili ba kaniadto ang pahit na tubig mahimo mainom pinaagi sa usa ka kahoy haron ang gahom sa Ginoo mahibaluan? Dili ba? Mga mag-inom ka mo o mga ginatawag namin na himugan. Tama. Muinom ka mo aron maayo ang tiyan o naayo ka mo. Dili ba? Tama. Kaya iyaman ka na sa kalibutan o gigamitan man sa pulong sa man. Kaya dili man sila mag-ukon-ukon sa paggamit nila. Kaya wala man sila lunaw na kung bakit. Tama. Naghatag siya sa kahibalo mahitungod sa pagpanambal kadto sa mga tao aron dahil ko nato siya tungod sa mga katingalahan nga iyang gihimo. Dili ba? Magbuhat siya o mga milagro, dili ba? Tama. Oo. Kung kabo siya ka walang nagunog bayad, iya ka na sa espiritu kaya wala siya nagkukunong kayo. Apan kinsa karon ang nagagamit sa Diyos nga gidahig siya nga siya kuno nag-ayo sa inyong mga sayo, sa inyong mga sakit. Unya, ang ilagi pa inyong mga tubig pa ito. Kaya biyaan ka mo kung ano na ka mo yung mga sakripisyo o mga katanakan. Tama yan. Ngayon lang ka mo pagsulay na sa Diyos. Di ay ikaw na dahil nagunaw na sa iyo kung nga kalibutan mo. Kalibutan mo dahil mo muna-una. Mao nga kanunay ka na bukatan. Nagaantos ka. Apan karon gilain ko ka mo nga dili kalibutan na. Dili pa. Malipay naman ka mo kung adunay magdumot kung makikaway ka ninyo. Kay mantigo naman mo may pasayo. Dili pa. Tama. So dili ka mo mapaitan. Kaya dili naman ka mo. Amen. Ang tigbuhat sa tambal, nagsagol ni ini mga tambal. O ang tambal, mo gamit ni ini aron pag-ayo sa mga sakit o sa paghatag o kahupayan sa kiantos sa mga tao. Diba? Mo kini ang gibuhat kanito. Kaya naman kini, dili ba kanito? Walay hunong ang pagpamuhat sa Ginoo nga maoy naghatag sa maayong panglawas sa katawhan sa kalibutan. Oo. Kaya kitagaan sila katubot. Kaya uban gibuhat kong mananampal. Ang uban gibuhat kong manghihirap. Pero gibandong ko ang mga pari. Anak ka na sa mga Diyos. Kaya gigamit nila, naglingkod sila sa lingkuran ng pinasilugan. Tama ba? Tama. Good. Gipainom ka mo, o baka nga tubig. Gipakaon mo, o baka ng mga malaw. Kaya dili man sila mga antigong mawali. Kung antigo sa mawali o pagbasa, sila unta nakasabot o mubuhat ulit sila. Ado na ba'y nakasabot? Nga wala nagabuhat? Ado na ba'y magtutudlo? Nga dili man antigong manudlo? Kung saan man pagkasabot sa mga tao, nga nagsulti man sila nyo. Kung saan pagsulti sa mga tao, nga amin, nga walang nagkasabot sa iyang gisulti. Tama yan. Kung magsulti ka mong amin, di ba, may ka mo, nakasabot ka mo.
Kung masakit ikaw, ayaw ka din pasakti. Ha? Kung mahibos ka, ayaw pasakti. Kaya magsakit ang iyong kasing-kasing. Amen. Kung nagdumag ka, ayaw pasakti. Ubaya ka na sa kalipay. Pag-awit ka mo, kay may katungod na ka mo muangit. Pag-awit ka mo, nga-awit, iya sa simbahan. Ayaw pasakti ang kaiupas. Ayaw pasakti ang pagtibang. Ayaw pasakti ang kalakot. Anak, inong dominyo pagaya. Kung matanong ka mo, huwag kasi na, mani ka mo pagtibang. Kung magtanong ka mo padung, mani ka mo kamatayan. Bara nito, ngipon sa ngipon. Ang mamatay, bumatay mo sa. Kung mo sa inyo bukas, mausapin mo niya. Kung maanin ka mo, magpugas ka mo kadalo, mahimo sa ikaw dyan. Kung anak ka ninong kayo, ako sa ikaw. Tanawan ninyo ang mga tao nga malimbongon siyang agad. Panidin ninyo ang kinaya. Di ba? Mupatay sa iyong agad. Ang bitin, dili kasalik. Maayo lang kini kung sila magkinahanglan. Pagpili ka mo, huwag maayo, higala. Di ba? Bago lang, di ibasa. Amen. Adunay nakikigala kaninyo kay adunay siya. Gihon na una. Nakikigala kanimo kay naguna-una siya para kaniya. Apan bantayin niyo kini. Kaya nag-abot sa panahon. Limbungan kaniya. Wala ba kini sa malamang kasulatan? Kung anaara kaniya ang tanan, biyak niya. O himuang ba? Di ba bago lang na gibasa ninyo? Amen. Amen. Ang pagpili o maayong higala kay basic limbuhan ka niya. Kay naguna-una man siya. Nga kung siya na makapabot, dili na muli ka niyo. Anak, lumipag ayo ang puno nga ako gingon ka niya. Ang dili, ang tigo, muna sa amahan. Dili makato sa anak. Ang alpa o ang Amen. kung di ikaw kita, di ako sa ikaw mapaulay. Kung nadumat ka, kung hakot ka, mutunglo sa kaniyo. Kung nahimok ka karong agal, nga nahigop kang hakot sa imong agalon kaniya, mahimo na sa ikaw. Uli mo sa imong sulukar. Ayaw pagsalig sa imong lawas. Kaduki ang makapatay sa imong espiritu. Kaya kung magsalig ikaw, nga-active pa ang imong lawas. Anak, ikaw, nagbuhan sa imong sarili. Mga nagituduan ko kamo ang tinungo ng tambay. Anak, kung magsakit ikaw, o niya, ayaw kini pasakti. Pag-ampo sa Ginoo, isurindir. Ampo, surindir sa Diyos. Kung adunay nakiksulti ka ninyo, ba adunay kay sala, dawata kini. Papan kung magsulti ikaw, na ikaw maayo, ikaw wala na kasala, ikaw ang nagpapatay sa iyong lawas. Anak, walay tao nga wala nakasala, dili ba? Apan ang tao, kung magpasigar mo nga wala siya sala, o nagsulti nga maayo siya, sama kami. Kung magsulti ka mo, nga buutan ka mo, nagpataas ka sa iyong kaugalingon. Ang tao, magsulti ka nimo, kinsa ka.
surrender ninyo. Ihatag tanan sa Ginoo. O ayomon kamo niya. Kamu lang ang nakasabot niya. Kaya ang ilang gingon na surrender, pag-ampo, kanunay na sila nagasulti nga na maka. Di ba nasa pag-ampo, matuman ang kapot, din sa yuta yun sa langit. Kamu lang ang mahanap. Kaya nakabalo na kami, unsa ang pagpo. Kadlo kini ang Diyos. Tigog makas. Tuman. Ayaw pagpatas. Ayaw pagpamalikas. Ayaw pagpakikikik. Karat, manghusay na kin ang akong kigamit. O ang mga tao na dili gusto maminaw, makigbat kaniya. Anak, ayaw ninyong kinisundan. Amen. Ihatag o ikumpisan ang tanan nimong mga sala o hugdan ang imong huna-huna nga magkinabuhi ka nga matarong. Apan ang inyong gisaligan dito kamo sa inyong nagpaaman, amahan. Dito kamo mo kumpisan. Mo na nga kanunay kamo mapahitasan. Kaya gisaaran man kamo nga maluwas kung makakauna. Aban karon gilain ko kamo. Buhata og tumana inyo ang akong gisugo. Pagpaubos o pagpasaylo kamo. Gawatan ninyo ang mga pulong haron kamo mabalaan. Kay may katungod kamo mangayo anak. Amen. Sa pilit pa kamo magsulti kay nagabuhat kamo sama kamo nga nagtugyan, nagsurrender, nagkumpisal kadako. Kay nagaampo man kamo sa amahan. Diba sa pag-ampo nga akong gibilin kaninyo usa ka na kakumpisan. Matuman ang pagbuhat kini sa yuta mayon sa langit. O pasayloan kami sa among mga sala. Nan, nganong mangita pa mga kabugtaw, kasultian sa sala. Wadi ay ipalayo man kamo sa kamatunan. Pinay mga tawa na nag-ingon na dadon ko kamo sa langit dapat sila mismo dili ko sulod sa langit. Gihakot nila nila ako sa Roberto. Nakita ko pisa na inyong buhok sa inyong mga ulo, inahap ko na. Papatanawa bilang mga isulti. Palakpakan, sila ba ang magbuot? O nga ang mga tao, ang iyang mga anak, magbuot usap kaniya. Mana kaninyo. Tanawa mga tao, magkahit mga ulo. Dili gusto mo tanaw. Kamu gusto ba kanaka? Amen. Tanawa ninyo. Malipayon kamu musurutin lugaran. Amen. Apan ang mga tao nga dili gusto kaniya makigbatok kayo kanila. Anak, palayo ka. Kaya di ka magsabahan. Nag-ingon ako kaniya. At doon na kayo'y Ginoo nga maningit sa mga tao. Walang kasala. Sabihin ninyo ang salat. Anak, kung magsakit ikaw, ayaw pasati o ihatag nimong kaugalingon pag-ampo sa Ginoo o ayon kaniya. Isulti o ikumpisan ang tanan, dili sa usa ka tao, nimong mga sala. O hukta ang imong una-una nga magkinabuhi ka nga mataro. Dili pagpagalingon. Kamang kanya ito, sige ka mo ingon nga mataro. Pero huwag ba? Nanagibak mo ka mo. Mutubang mo ka mo. Maging-away mo ka mo. O magpasikat mo man. Nagulungan ka mo. Mahit. Paghalag o insinso o harina nga labing mayo
o bubuhi o lana, bubuhi o lana ang imong halad. Mao kini ang gisunod sa nagami kanako. Apan gisulti ko kana pinaagi ni Malakyas. Tinuod. Inyong ipasidunggan ang akong pangalan kani naghalad kamo mga insenso. Tama ba? O kinuhigan kamo plana, dili ba? Ang boto ni pasapat, ang Espiritu. Nakakata ninyo ang Espiritu nga di ba kira ko? Nagbuhat silang seremonyas, di ba? Di ba dili maluwas ang tao sa seremonyas? Di ba? Ilang gigamit ang akong kibalahan. Di ba? Karoon sila limaw sila. Nga sila ang tinood. Ang botong di pasagot ang insenso ang Espiritu. Kaya, di ba giregaluhan akong insenso? Ginaguluhan ako o bulawan o mira. Ang insenso Espiritu. Ang mira bulawan sa kapisyo. Gisulay gani ang bulawan sa kalahin. Ang mira kumot ang akong pangalan. Walang igamit ang akong pangalan. Magalaghalan sa akong mira pangalan. Dili ba? May pinalapis silang pangalan. Dili ba? Ang halad na akong gingon kaninya. Ang Espiritu nga magsulti ka mo nga naagit ninyo ang tinuod na Espiritu sa kuma. Tama. Dili, matagal na maghalad ka mo. O mga tinuod natin. Kailangan ninyo ang Espiritu. Giboboahan ka mo o lana, dili ba? Kaya gipagamlukan ka mo sa mga panit ninyo o pilit ninyo kanyan ito ang mga takto. Ano ka ninyo ang lana sa pagkaitas. Giduhigan ko ka mo sa Espiritu. Mga kanonay siya nagasulti ka din na duhing akong kanino sa Espiritu o kalayan. Amen. Ang halad na akong ipakita ka ninyo. Ang inyo. Kanang sa pag-ani kanako. Kaya gigamit kini mga pulong sa nagkamit kanako. Ihalad ang tanan kutob sa imong mapa. Unya, tawga ang mga mananamban kay ang Ginoo maoy nagbuhat kaniya o ayaw siya pabiyaan sa imong kiliran kay nagkinahanglan man ikaw kaniya. Kinsay nagsulti niya nga inyong amahan na dili mo patuwa sa mga nagpan. Pare. Ang mananambal, ibuhat ko ang mananambal. Amen. O kining akong igamit. Kaya tumagkali, di ba? Di ba kanya ito? Mo kini ang inyong kibuhat. Dinigabot sa anak sa tao. Mupainom kaninong tubig. Ang papasok ang inyong mga salat. Tapos na ka. Tama. Siya ang mag-antos. Siya ang magtatabang. Kaya kanya ito, dili man mumanti kung mag-antos, dili ba? Wala man mo kabalo sa salat, dili ba? Tudluan ka mo niya. Ang sangsila, dili ba? Kaya kanya mananaman, wala man nagawali, dili ba? Maura man ay nagkatungganan, tambalan ang mga kapos, dili ba? Sama sa kong igamit ka niya ito. Tulong ka tuig siya na nagtambay. Nagamit siya mga lana.
Nigamit sa mga pain. Di ba? Ibili. Nigamit siya. O inyong gingon na himukan. Di ba? Di ba karon mo katawa na lang siya kung mag-islop ka mo. Niya na. Wala nang pasabot. Lang, dili na. Ayaw mo to. Kaya di anak pa man ka mo. Panahon sana. Kaya dili mas ang gustong damdaw tayo mga pansyan. Mga dunay mga tao na gitarahasan niya na makapahawak sa iyong pagsasakit. Kaya dunay panahon nga kinahanglan mo saling ka sa iyang kahibalo. O karunan mo ang panahon. Ang pag-ampo sa usa ka mananambal mao nga ang Ginoo maghimo kaniya nga makaayo sa sakit sa iyang itambalan o ang makaayo siya kaniya. Kaya mananambal, maayo ka mo kung hugot ka mo bugto kaniya. Tanawan ninyo ang mga mananambal nga gitagaan kung kay gayunan din sa kalibutan. Diba? Kamo, magunauna kamo, wala ko na ayaw dito, tambalanan. O mo, adto na po mo, adto na po mo sa usa ka tao nga mas maayaw po siya. Kung saan pag-ayaw ninyo? Kaya wala man kamo nagtuo kaniya. Nagdulong paganay ka mo, nga nagpatambal, mayon ka mo, sulayon. Sulay sa dito, kasi maayaw mo. Kung saan pag-ayaw? Nga masulay mo ka mo sa Diyos. Di ba din, usay mayon ka mo. Sa mga tao na dako ninyo ng masakiton, mayon ka mo. Sulayin usan ko dito kay Huli. Sulayin sa dito kay Mister. Kan kumuan niya sila, kan dili maayaw. Mga anak, ang inyong pagtawa, may makita. Daghan ang mga tao din siya. Bisag may ingon sa dada sa doktor. O naapag to, nating anas. Kagalingan ang isa na kong ipakita, din niya sa. Gisulay nila ang Diyos. Kaya nakakita siya sa kong panagway, ning balik sa dini. Giayos siya sa doktor. Bisan ganit-ganit akong gigamit niya sa bala. Sa pagpala. Apan tugod niya nakakita, ipakita ko siya, naayos siya. O pagkaayon na niya, wala niya isulti ang iyang makita. O nga nasab siya na niya. Kaya naginanglan na po niya. Nakakita. Apa ba? Mas maayo ka mo, nakakita. Nga tinood siya. Wala nakakita niyong mata. Aba nakakita ka mo. Kaya naapin ninyo ang inyong kasing-kasing pinitapitan. Amen. Kaya nito ang mata sa ubos ka ninyo. Siya ang hatag ko kanino ng panaginan. Busan nakakita sa kanon. Kaya dagan ang akong ihatagan ng panaginan. Nitipas sa lain tanan. Apa din nagabot sa tanan? Maanay sila nga mag-ilang huwag magkakonmay. Kay silahan ko ang porta. Magpapokpok niya sila sa ilang pagkatukan. Ay dunay panahon na kinahanglan mo salig sa kasaiyang kaibalo. O gano'n, salag ka mo. Nasabi na ba ka mo sa iyong kaibalo? Ang pag-ampo sa usa ka mananambal mao nga ang Ginoo naghimo kaniya nga makaayo sa sakit sa iyang gitambalan o may makaayo siya kanila. Mao na siya ang nagresulti kaniya. Ang iyang pangaliyog adto sa Diyos aron maayo ka mo. Kaya surrender ang iyang lawas. Gibiyaan niya ang iyang mga butang na kalibutan. Nasayod ka na mantigo kini sa sopa. Sa iyang tinunong, negosyante kini tuwanan. Dili ba?
Apat isurindir niya ang iyang kaugalingon ngadto kanako. Gisurindir niya ug nakasabot ang iyang asawa. Apan taas nga panahon siya nindang kanako. Ako na ang tag-iyak kaniya. Mga mubandong kitsa sa mga tao kahit o mga malam. Ang dili magpabando, dili iyang anak. Mahitungod sa tao nga nagpakasala batok sa iyang magbubuhay. Siya angay nga magkasakit. Nahitabo kinay kaganihan po ng tinitupitan. Giyamon pa, mag-iila nga iyang anak. Apat, kinikit siya. Sultihan ko ka na. Kaya ko sa manahan. Ang muto, ganiyan. Iyang mga anak. Kaya kinay mga anak. Kahit mga anak. Ang wala nakailang kanako. Wala nakailang sa tao. Ang dili mo tipon sa panda. Anak sa kawas. Ang tanan, anak ka na sa walang kasalatan. Amen. Salamat ka niya. Padayan ka. Kay matagal daw, adunay mga pangitawa. Haron himuon panagitan. Dagan ang ganita. Dili ganiyo. O dito sa kawas. Haron, ako makasulti ka ninyo nga buhit yun na nahitabaw. Amen. Nahitabaw ka na. Kanila din. O gano'n, akong gisulit bilang kanina. Di ba, anak sa kasulatan? Ang gisulti sa amahan, isukilon bilang kanina. Kamu na ang akong katawan. Salamat kanina. Pagapok ako. O yatag ninyo ikaw kanina. Ngarito sa Diyos nga ang amahan. Ang ugang bala ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan sa kabuhatan, ikaw ang tag-iya sa kalibutan. Balaanon o simbahang taka sa imong katawan. Tumanon ang taang imong kabubukan. Tinisayo ta, ingon sa ganito sa langit. Ang kalamunan mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasayloa kami sa anong mga sala. Ingon sa pagpasaylo sa nakasala ka na mo. O ayaw kami ipugyan sa panulay. Pinunuha, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Ama, salamat kanino sa imong balaang Espiritu. Bisan, anak sa Diyos, ikaw nagpataas kaniya. Kabalang imong pagbuhat, mawin matulang. Amen. Ang amahan, ang anak, o ang balaang Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw.